burluloy nga mga bulawan mga papang nga mga gipangsulob niya. So, sa laktod nga pagaistorya mga papang usas siya kadato. Ug aduna usab usa ka pobre mga papang no, ang iyang pangalan mao si Lazaro. Na usa siya ka pobre kaayo nga tawo. Ug aduna siya daghan kaayo mga nuka. Gani gidala siya dito sa dato para makakaon lamang siya mga papang bisan ang mga atak na lang ang mga mumho nga gikan sa lamisa sa usa ka dato nga iyang pagakanon mga papang no. Unya ang iyang samad mga papang gipangtilaan sa mga iro no, iyang nuka. Dayon sa laktod nga pagaistorya mga papang, namatay ang usa ka pobre mga papang nga si Lazaro. Dayon atua siya sa kiliran o sa sabakan sa kilid ni Abraham mga papang no, dito sa langit mga papang. Unya sa laktod pud nga istorya, ang usa ka dato mga papang namatay usab. Dayon didto, salamat kaayo Rosito R Vlog. Daghan kayong salamat sa paglantaw nimo bro no. Naghisgot kita kabahin og kinabuhi ni Hesukristo og kabahin sa atong pagtuo. Dayon dito mga papang namatay pud ang usa ka dato mga papang no. Dayon pagkahuman nakita niya si Lazaro nga anaa sa kiliran ni Abraham galingkod mga papang. Dayon nangutana siya anong anaa man si Lazaro dinha kanimo nga ako ania dinhi sa usa ka lugar nga habis no. Kumayong kaghabis mga papang, lalom-lalom ni siya nga pagkabisaya mga papang, pero kung ato kining hubaron ang habis mao ang impierno. Anaa ang usa ka dato didto sa impierno. Dahil mayon siya nganong naaman din si Lazaro sa imong kiliran Abraham. Miingon siya si Lazaro katong atua pa siya sa kalibutan usa lamang siya ka pobre nga wala tawon makaon ug walay motabang kaniya tungod sa iyang kapobrehon ug aduna pa siya samad nga mga nuka-nuka. Wala gayoy ni duol kaniya ug mitabang kaniya. Pero ikaw anaa na nimo tanan, napanghimuslan na nimo tanan sa kalibutan katong tuwa pa ka didto. Imuha nang naangkon ug napanghimuslan. Yan na si Abraham mga papang no. Dayon niya na ang dato mga papang. Kung mao kana aduna ako'y 5 ka igsuon dito palihog padtua si Lazaro dito nga nabanhaw kay haron makasugilon sa akong mga igsuon nga dili lalim diri sa impierno nga akong gihaguman baling inita kaayo. Dayon mihangyo siya papang nga unta hangyoon ko ikaw nga ang kamot ni Lazaro nga bisan aduna na gamay kay nga tubig dito sa iyang tip sa iyang finger mga papang ipatulo sa baba sa usa ka dato nga tuwa sa impierno kay dili niya kaya ang kainiton mga papang ug ang kalayo nga adtua didto mga papang no. Dayon miingon ang usa ka dato nga ipadala in taon si Lazaro dito sa akong maigsuon haron mutug-an kung unsa ang realidad dinhi sa akong nahiaguman haron dili sila magbuhat og mga binuang og mga dili maayo sa kinabuhi samtang anaa pa sila dinha sa kalibutan. Miingon si Abraham mga papang, mipadala na ako kay kang Moses ug sa mga propeta. Dahil miingon ang usa ka dato, dili na enough, dili na igo no. Kinahanglan jud ang usa ka tawo nga mobalik didto nga mabanhaw para mutuo sila. Dahil miingon si Abraham, ako nang gipadala si Moses ug ang mga propeta. Dili man gani sila mutuo ka Moses ug ang mga propeta, how much more kung mupadala pa ko ditog tawo no nga dili ra japon tuohon nila. So dito natapos ang gisulat ni San Lucas mga papang no. Chapter 16, 19 to 31. Dayon dito mga papang, kung ato kining hubaron sa ato ang kinabuhi mga papang, makaingon kita mga papang nga tinuod jud ay ang langit ug ang impierno mga papang sa gisulat ni San Lucas nga maoy nag-inspired
nga gi-inspired ni Jesus Christ pinaagi sa Espiritu Santo sa pagsulat ni anang mga butanga. So mga papang, no doubt dili na ta magduha-duha nga aduna gayoy impierno ug langit mga papang. Maunang gipadala na niya si Moses ug ang mga propeta para paghimangno sa mga tao ni adtong panahon na mga papang. Kani mga papang nang labay na ni siya mga papang, no. Pero kining mga pagtulun-an na ato kining gi-adapt, isip usa ka magtotoo, isip usa ka Katoliko, isip usa ka Kristiyano nga sumulunod ni Hesukristo mga papang. Mao nga kitang tanan makaambit usab kita ni ini nga mga pagtulun-an mga papang, kay mao kini ang gitudlo ni Hesukristo pinaagi sa iyang sumbingay nga makasunod kita sa mga maayong mga dalan mga papang. Excuse me. Dayon kinahanglan mga papang ato gayud ibutang sa atong kasing-kasing ug huna-huna sa atong mga binuhatan kung unsay gitudlo ni Hesukristo mga papang, kay mao kana ang mga yawi para kita makasulod sa gingharian sa langit, no. Nasayod na kita nga mga papang nga unsay maayo ug dili maayo. Munang sa kanunay bisan nasayod na ta unsay maayo ug dili maayo, ako lang gyapon ipaambit kaninyo mga papang. Naghatag ako og higayon og panahon niini para kitang tanan makadungog ug malamdagan sa atong pagtuo dinha ni Hesukristo ug sa iyang kinabuhi nga kining tanan iya kining gitudlo kanato para kita mahatagan og direksyon sa ato ang kinabuhi mga papang, no. Wala magpasabot mga papang literally nga ang usa ka dato, kung dato ka maimpierno ka mga papang, no. Kung dili madato man ka og mapobre mga papang, kinahanglan atong tumanon unsay giistorya sa ato ang Ginoong Hesukristo para mahiduol ta kaniya ug malukmay siya kanato, maluoy siya kanato ug mahilangit kita mga papang. Ang diferensya sa mga dato mga papang, adunay usab mga dato, no, nga dili gyud kaila og pobre mga papang, tabugon pa gani bisan ang gipangayo pagkaon lang o pila kadako dra usa kadako, wala gayud sila mitalingi niini kung dili gitabog pa hinuon nila ni kini mga papang, no? Kay disturbo sa ilahang pagkadato, disturbo sa ilahang negosyo mga papang. Nianang mga paagiha mga papang, wala na gitudlo sa ato ang simbahan mga papang, no? Kung dili, kung ikaw usa ka dato, kinahanglan aduna usab ikaw koneksyon sa imong mga igsuon nga mga kabus ug timawa mga papang. Di ba? Ang 10 commandments mga papang gisummarize into 2. Ang number 1 is higugmaay mong Diyos sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kinabuhi, no. Ug siya lamang ang pagasimbaho nato mga papang. Mo na una mga papang. Ug ikaduha mga papang gisummarize siya sa ginaingon nga love your neighbor as you love yourself. Meaning mga papang, kung dato ka mga papang o pobre man ka, aduna tay kalambigitan, no? Aduna tay katungod o aduna tay koneksyon o obligasyon sa ato ang mga igsuon, labi na katong mga kabus o timawa nga wala-wala na gyud mga papang may na makakaon sa usa ka adlaw, no. Isip usa ka dato mga papang, kung anaa mo dinha sa posisyon, mao kini ang nagpahinumdum kanatong tanan nga kinahanglan aduna usab kitay kasing-kasing nga maluoy ta nila mga papang. Kay maunang gusto o maunang ganahan ni Hesukristo nga mahitabo sa usa ka dato nga aduna siya kasing-kasing nga masintanon, aduna siya kasing-kasing nga manggihatagon, aduna siya kasing-kasing nga maluluyon. So mauna mga papang, no. Kay kana mga papang, kung usa ka dato unya ana-ana nimo nga mga hiyas mga papang, dako kay ang posibilidad nga maadto ka sa langit. Sa ako ra pong nasabtan sa gisulat ni Lucas mga papang, no? So kinahanglan karon atong ipahinumduman ang atong kaugalingon nga unta maluoy kita sa mga nanginahanglan karong panahon ng mga papang. Ilabi na karon nga ting bagyo, ting ululan, so atong kalungian ang atong mga igsuon nga naa dinha nagkalisod, no. Kinahanglan aduna kitay akong usbon, aduna kitay kasing-kasing nga maluluyon, masinabtanon
makiangayon ug kabalo mutabang mga papang sa uban. So dinin lang ko kutob mga papang no sa ako ang live sa akong YouTube channel Psalms Transformation. Manginaot ko mga papang nga aduna usab kitay napupo nakuha sa ato ang lakaw o sa ato ang sharing mahitungod sa atong pagtuo dinha sa Ginoo ug mahitungod sa iyang kinabuhi niadtong ania pa siya dinhi sa kalibutan. Daghan kay salamat mga papang. God bless us all. I love you all. Bye-bye. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.